Unang dawato ng Bombo Radio Cagayan de Oro alang sa itong Bombo Reports Mindanao Connection. So, among panahon sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, gibundakan mig ulan kagabi pero okay raman tong ulana, di man kayo siya, di man kay kusog. Bombo Radio Mindanao. O karon sa mga dagkong mga balita gikan diri sa among lokalidad. 18 ka mga sundalo ang gihatagan og pasidungog, giawardan. Human nakapukan lagi sila, no? Kini 18 ka mga sundalo, maoy nakapukan kang 71 years old nga si Ka Maria Malaya. Si Ka Maria Malaya or si Myrna Solarte na dako-dako nga leader sa New People's Army. Di napatay sa gipahigayon nga enkwentro sa 901st Infantry Brigade niadtong Pebrero 12 sa barangay Pianing, Butuan City. So 18 ka mga sundalo ang nakadawat og pasidungog kagahapon diha dapita sa 4th Infantry Diamond Division. Tungod sa ilahang pagkapatay nila kang Ka Maria Malaya nga usa ka babae tiguang 71 years old. Bombo Radio Mindanao. Now, si Lieutenant General Luis Rex Bergante, Commander sa Eastern Mindanao Command, o si Brigadier General Michelle Anayron, Commander sa 4th ID, maoy hatag sa maong nga pasidungog, no, sa maong mga sundalo nga 18 ka buok nga nakapukan kang Ka Maria Malaya alias Myrna Solarte or sa tinuod nga pangalan Myrna Solarte nga maoy nakalugar, maoy dako-dako asawa ni George Madlos. Bombo Radio Mindanao, ang award nga nadawat sa maong mga sundalo kay Gold Cross. Kani ko nung Gold Cross Bombo Radio Mindanao, third highest award nga ihatag sa usa ka sundalo. Bombo Radio Mindanao. Panito madagko mga balita gikan diri sa among lokalidad o karon ilabyog ta sa Bombo Radio Davao, pinagi kang Bombo Danica Baguio. Daghang salamat Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Lawrence Siralde, unalakat sa mga panahon karon. Hapsay kaayo nga among kawanangan walay mga tinailan nga adunay umalabot nga usab nga mga pag-ulan. Pagpabarog na sa kadunghugnal sa mga balita nga among nahipos karon sa among nga dakbayan, gumikan wala pay tubag og reaksyon si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte labot sa pagpasakag kaso ni PNP CIDG Chief Nicolas Torre III ngadto kaniya labot na usab, no, sa nahimo matud pa daw ni ining bahag ngadto sa kinabuhi sa 15 ka mga senador atol sa milabay nga semana nga pagpahigayon og campaign rally sa iyahang nga partido alang sa iyahang senatorial slate karong umalabot nga eleksyon. Kay sumala palagi kang Torre ang iyang pagpasaka og sedisyon og unlawful utterances labot gnino sa nahimong bahag matud pa sa kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga ipapatay na lang daw kuno ang 15 ka mga senador aron nga hingpit nga makalingkod ang iyang 15 usab ka mga manok ngadto sa Senado. Sumala pa ni Torre nga I am filing this as a citizen and you know I'm a policeman. It's part of the PNP to make sure that we protect the citizenry from criminal activities like this. Nga matud palagi daw gamay ra man daw na unti lang ni nga butang, no, pero gikan magud daw ni sa kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga dili daw malikayan usab nga posibleng sundugon daw o dili kaha, no, will be taken seriously sa pipila ka mga butako, no, nga mga supporters ni FPRRD. Apan depensa niya Senator Ronald Bato de la Rosa nga sumala pa wa pagyuday kuno daw kuno nakailangan to kang FPRRD. Okay, ana siya de la Rosa o nga ay hanggang ngayon di pa ninyo kilala si Pangulong Duterte, no. Hanggang ngayon ganun pa rin. Yung ganung statement bibigyan nyo ng weight. Klaro naman yun na biro mo na ingon niya de la Rosa nga matud palagi daw o dili na niya kini matud pa nga og sa higayon daw kuno nga aduna gyud pagbahag si FPRRD ngadto sa kinabuhi sa mga senador, dili na gyud daw niya i-anunsyo pa ni FPRRD, no, ngadto sa publiko anong murag susama ba naa ba day kawatan nga mutug-an nya hisgutanan usab nga kuan sa milabay nga campaign rally ni atong milabay nga adlong Sabado. Isip PNP chief, no, kani PNP chief si De La Rosa mi palag, no, sa matud pa pagpasuot og pula nga sanina ngadto sa 55 ka mga pulis gikan sa Davao City Police Office nga sumala pa kang De La Rosa angay matud pa kining paimbestigahan.
Kay bisan pa magmidepensa ang DCPO nga nagpabilin silang non-partisan ug apolitical, gibutyag ni De La Rosa nga dapat gikinahanglan kining imbestigahan kay gikwestiyon usad ni Bato no ang maong nga binuhatan gumikan matud pa mamahimo ra man daw kuno untang simpleng magsuot og proper uniform samtang magsecure sa area apan depensa sa DCPO presidente man gud daw kuno ang ilang gihatagan og seguridad ug dili yano lamang nga mga individual. Samtang isgutanan gihapon nga milabay nga campaign rally kay nag-viral ang mag-igsuong Nograles sa dihang nag-apong di ay ni sila ngadto sa backstage aron at ngan si PBBM human kini ora sa dihang mahuman kini nga muhatag sa iyahang nga pamahayag ni atong milabay nga adtong Sabado sa Carmena, Davao del Norte. Lagi ka wala pa yatubag ang magigsuong nga tawag ni Nograles unsa ang ilang gibuhat didto bisan pa man daw og kaning independent ang ilang partido sa ilang pagpapili isip nga mga politiko karong umalabot nga midterm election still dili gyud nga malikayan no nga nakapanaway ang daghanan nga mga Davaoenyo gumikan daw murag sip-sip ang mag-igsuong Nograles. Samtang sa pikas bahin no hisgutanan gihapon nga campaign rally ni atong milabay nga adlong Sabado wala malikayag question ni Mayor Ray Oy ang pipila ka mga kantsaw kay gidepinsahan man gud niya si PBBM sa dihang matud pa nga daghanan ang mga nagbagulbol gumikan lagi kay na ay mga until now wala pa daw kuno nagkadawat sa 3,000 nga gipromise sa ilaha sa dihang gipangbunlot sila sa ilahang mga purok leader aron pugsanon nga paapilon og patambungon sa campaign rally ni atong milabay nga adlong Sabado nga sumala pa ang 3,000 nga gipromise until now wa gyud daw sila'y nadawdaw kay malagi no nga ang uban gihuraw nga og dili sila manambong dili sila mamahimong makabalik sa ilahang mga trabaho nga natoy usa ka sagingan daw sa Davao del Norte nga gipugos daw sila napoy uban nga gikan taga Davao de Oro, Davao Occidental, Davao del Sur ug Davao del Norte ang gikan pag alas 8 sa buntag ang uban wa pa daw nakapamahaw wa pa nakapanglaba wa pa nakabuhat sa ilang mga tulumanon gipangpugos ng pangdad-on didto gipanghakot para daw nga daghang audience nga kainumduman ni atong milabay nga adlong Sabado sa dihang nag-istorya pa ang Pangulo ang ubang mga tao nag-influx na nagtapok nga to sa gate kay gipanggutom na apan dili pagawson gumikan kay nag-istorya palagi daw ang Pangulo nga ang uban dili sa malikayan ug pagawas sila mga gibati nga posible nagisaradan og tuyo ang gate aron nga ipalupok nga daghanan daw kuno og audience nga nananaw og nanambong atol sa maong campaign rally. Apan depensa ni Mayor Ray Oy nga sa diyang iyang gikwestiyon nga sa panahon ba daw kuno ni FPRRD naa ba daw kuno'y ayuda nga nadawat ang katawhan nga inay daw kunong magbagulbul nga to sa social media kani comment man ni siya sa post sa usa ka nitambong sa kuan campaign rally ni atong milabay nga adlong Sabado dapat daw nga magpasalamat na lang kay mibisita daw ang presidente nagdalag ayuda angay po daw nga respetuhon na lang ang presidente bisan gamay lang munay gikanayon ni tawag ni Mayor Ray Oy sa karon kung gipasabot usab niya nga daghan daw kunog nakapahimulos sa trabaho og pinansyal nga ayuda ug dili ba daw ni angay nga ikalipay nga 30 plus nga mga pobre 30 plus lang ka mga pobre ang nahatagan og trabaho nya 3,000 ang naapod-apuran no og 5,000 pesos nga mao'y silbing ayuda sa dihang gibisita ni PBBM ang Davao del Norte ni atong milabay nga adlong Sabado. Bombo Radio Philippines, Mindanao area, mao ka ng pagpabarog sa kadang hugna sa mga balita. Atong ipasa ang linya nga to sa Bombo Radio Jensen, pinagi ni Bombo Louie Aguilar. Yo, Bombo Radio Philippines, Mindanao area, mayong buntag kanatong tanan o nalakat sa panahon ning buntaga sa among dakbayan na mabiling nga mapanganoro ng among kawalangan pero gina mga alas 2 sa kadlawon doon ay mga hinay nga pagtutaligsik
ang among nasitian diri sa among dakbayan. Sa ikatulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection, oy gipaligsan og pison ang kapin gatos ka mga burak o gimodify nga tambutso sa motorsiklo dito napita sa Alabel, Sarangani Province. Gani sa maong pagpiso ni ato mga tambutso na usab ang mga opisyal sa lokal na gobyerno sa Alabel o siyempre mapanguna sa ilang mayor nga si Vic Paul Salarda. So kanang maong lakang subay kana silang hugot o batuman sa gitawag nga anti-borak ordinance o gani gipahugtan usab ang pagpatuman sa mga ordinansa sa nasampit nga lugar kung asa mahimong mudakop ang kapulisan o bisan ang taga-barangay pwede po nga mudakop. Gani nasa usab Bombo Radio Mindanao nga kabahin kana sa unang kamanduan o direktiba nga adto sa pamunuan sa Alabel Police Station o sa 14 ka barangay sa Alabel nga mohimo og mga lakang o mga pamaagi sa pagpatuman sa anti-borak ordinance. So kung kinilipita sa munisipyo sa Alabel, daghan ang mga lumulupyo nga nagreklamo tungod sa kasabaan ng motor o kanang gitawag nga burak o kanang gitawag nga illegal muffler. Saba alingugog sa lunggan, hinungdan niya mga lumulupyo, di katulog panahon sa gabi, labi na ang dunay trabaho sa buntag, unyuan ang mga idara nagareklamo na tungod kay saba daw kaayo. Sa maong pagpatuman sa mga ordinansa, ang Koto Badakpan mumulta o giwabos sa 2,000 ka piso sobay sa ordinansa. So kining gatos ka mga burak ang ginalauman nga o kining gipaligsan og pison, ginalauman nga madugangan pa ni sa mosunod nga mga adlaw tungod kay magpadayon man ang dinakpanay sa mga open pipe nga mga motor napita sa munisipyo sa Alabel, Bombo Radio, Philippines, Mindanao area. Ingon ba sa among lokal opisyon sa Alabel nga di tinuod na nga kung mogamit kag saba nga motor dunay mang epekto sa motorsiklo o nindot ang motor tungod kay mas maayo pa daw ang nagagamit sa muffler kaysa tigamaan ng motorsiklo. Kay kung madakpan ang sigurado multa gyud. Mao ni ang mga ikatulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection atong ipasa ang ika-upat dito sa Bombo Radio Botuan pinaagi ni Bombo Benji Barasan. Salamat Bombo Loy Vilars, Bombo Radio Johnson sa Mulagas Brown, Dris Mulakbayas Butuan arang Bulgnawa sa mong palibot tunog gayo kagapon dunay mga pagbundag sa wansam nga mong nasinatian. Italya na sa ikapat nga hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Gikumpirma karon sa Provincial Director sa Surigao del Norte Police Provincial Office pinagi ni Police Colonel Warren Dablo nga napasakaan na og kasong murder ang 17 anyos nga mipatay sa usa ka assistant manager sa usa ka mining company ingon man usa-usab ka law student sa may San Sebastian College sa Recolitos kan sa usa-usab ka CPA. Ipasaka ang kaso pinagi sa inquest proceedings. Human usab nga nagpagawas og certificate of discernment ang Department of Social Welfare and Development kun DSWD batok nining gikaingong suspect nga karon gi kustodiya na sa Claver Municipal Police Station. Kinuman nga misurrender ang suspect aditong dapita sa may Cagayan de Oro City. Apan nakapuyo na sa barangay Orbistondo, sakop sa lungsod sa Claver tungod sa pagminyo og usab sa iyang inahan. Gibutyag ni Colonel Warren Dablo na posibleng madugagan pa ang kaso, labi pa ang kasong robbery o carnapping. Tungod kay giulat pa nila karon ang desisyon sa pamilyas biktima si Ryan Dave Alutaya nga usa ka miyembro usab sa lesbian, gay, bisexual, transgender kon LGBT. Mayroong dumang nakita na lamang nga na sa state of decomposition ang patayng lawas niining biktima dito dapita sa may sitio Panyog, barangay Cagdianao, Claver, Surigao del Norte niadtong Pebrero 11. Human kini gideklarang missing niadtong Pebrero 8. Samtang gidbutyag usab sa Hipis Claver Municipal Police Station nga si Police Captain Duel Piong
nga nakuha nila ang tanang mga bugat nga ebidensya batok sa ospisyado o dunay mitumausab nga saksi sa panghitabo diyang gihimo ang krimen. Sulod sa usa ka pension house, di nag-check-in ang suspect ug ang biktima. Sigon ni Police Captain Noel Pio nga base sa saysay sa suspect, iya matod pang gisumbag o gituok ang biktima rason sa kamatayon nini. Adi sir gibitbit padulong sa sakyanan o gilabog sa may pangpang pansumasaksi. Gibunalan ini ang biktima tungod kay linagubuman ang kwarto dunay mga lama sa dugo nga nakita. Bisan pa man nga gimapan na kini sa suspect adi sir kini misibat. Mana Bombo Radio Mindanao ang ikaupat nga ugnas mga balita. Gikan din Pitas Bombo Radio Butuan di stay matug ipalabyo katong signal sa Bombo Radio Coronadal pinagisab ni Bombo Donald Pitogo. Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo may buntag kanatong tanan. Ang panyempos dakbayan sa Coronadal karubuntag sang Martes, pizza 18 sa bulan sa Pebrero 2025, hawa na mo ang kawanangan. O gahapon na ay mga pag-ulan ng eksperyensyahan sa amo ang dakbayan hastang kusugay taon. Ang pag-ulan ng eksperyensyahan alas 3 sa hapon hangtod maggabi. Pero samtang nagadugay, nagahinay pod ang mga pag-ulan ng mga eksperyensyahan. Papabarog na sa ikalimang hugna sa atong mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Mga kabombo, gipahayag sang 6th Philippine Army nga bukas ang ilang pamunuan sa pagpatigayon sa Peace Covenant sa tanang mga kandidato sa palabuton ng midterm sa Bangsamoro Autonomous Region Parliamentary Election o nasunod sa area of responsibility sang 6th Philippine Army. Mo kini pinakadako nga division sang sundalo sa Pilipinas. Yan ang ginpasiguro ni Lieutenant Colonel Rodel Robo ng spokesperson sang 6th Philippine Army, Joint Task Force Central o commander sang Civil Military Operation sang 6th Philippine Army. Gihatagan sa lingkod ni Orbon nga nagabilin sa gyapon nga bukas ang ilang pamunuan sa tanang mga kandidato sa pagpatigayon sang tanang security measures ug labi na sa pag-istorya sang kalinong sa mga lugar nga ilahang sakop. Gipayag pod niini nga dako ang bulig sa pagpatigayon sang Peace Covenant og mga nagkandaiyang forum sa mga kandidato agod na masiguro nga malinong matawhay ug patas ang pamaagi sa mga ini agod mangin manilag-on ang piniliay labi na gid sa Barm Region. Idugang pas ang opisyal nga isa man ini sa mga mekanismo nga naistoryahan sa mga otoridad nga iduso ang pag-ugyon o paghiliusas mga kandidato ug mga supporters ni ini sa Barm Region. Sa karon, may inisyal na diskusyon ang pamunuan sa otoridad sa Peace Covenant og pila pa ka mga bulan antes pa man ang election o election day. Sige payag pod ni Orbon nga padayon sa gyapon ang ilang ginahimong focus o decisive military operations batok sa mga remnants sang local terrorist groups o CTGs sa pila ka bahin sa ilahang area of responsibility. Ginpayag pod niya nga hindi pod mangin upang o balabag ang CPP-NPA-NDF o Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kaysa karon kining mga grupo nga ini na leadership vacuum. But singa nun, walay leader, walay ulo ang ilang grupo bangod sa series of manhunt operation o decisive operations sa otoridad aron papason katong mga notorious nga mga commander sang grupo dinhi sa amuang area. Sa karon naay classifications dinhi sa Barm, I think do 32 ka mga banwa sa Barm region ang ginpadalam sa red category og diri sa South Cotabato nalakip ang tulo ka mga banwa dinhi sa among probinsya. Ang tantangan bahin sang Tiboli ug Lake Cebu sa mga naa sa orange category. But singanon, naay mga nakit-an sa kabukiran nga sakop sang maong mga banwa, mga remnants ang mga communist terrorist groups ug padayon sa gyapon ay napapasiguro nga di po sila magkumpiyansa apisar peaceful lang mo ang dakbayan og sa probinsya. So ang ilahang ginahimo is padayon sa gyapon ang pagchekyar sa pila ka mga choke points o checkpoints sa border checkpoints naton aron sa taon ang mga tawo nga nagaagi og ilahang tuyo sa amo ang dakbayan og sakop sang 6th Philippine Army. Og kanang naipos naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Atong ibalik ang koneksyon sa Bombo Radio Cagayan de Oro. Pinagang Bombo Loren Siralde. Bombo Radio Mindanao mao kana mga balita sa Bombo Reports sa Mindanao Connections adlaw karon nga Martes, Pebrero 18. Atong kauban sa Bombo Radio Davao si Bombo Danica Baguio. Sa Bombo Radio Jansan si Bombo Louie Aguilar,
sa Bombo Radyo Butuan si Bombo Benji Barasan. Si Bombo sa Bombo Radyo Coronadal si Bombo Donald Pitugo. Gikan diri sa Bombo Radyo Cagayan de Oro. Ako si Bombo Lawrence Heralde, kaming tanan mo ingon para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo. O kada mga kabombo ang naglangkob